Kapaglaom, mayong buntag kaniyong tanan og malipayong adlaw sa pagpangandam. Ang atong hilisgutan karong Pebrero 28 giuluhan og gidawat ni Bates ang igpapahulay bahin 1. Ang atong teksto makita sa Exodo 28 taman sa 11. Hinumduman mo ang adlaw nga ipagpahulay aron sa pagbalaan niini. Sa 6 ka adlaw magbuhat ka. Ug buhaton mo ang tanan nga imong buluhaton. Apang ang adlaw nga ikapito maang usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Kapaglaom, ang mga Seventh-day Adventist nag-ila kang Joseph Bates ingon nga apostol sa pagpahulay. Aban mangutana kita sa unsa nga paagi nakahibala siya niini nga topiko. Ang tubag ni ana nga pangutana adunay sobra sa usa ka sanga. Alang sa usa ka butang sukad siya nga nahimong Kristohanon, iyang gibantayan ang Domingo bilang iyang igpapahulay hangtod pagani nga iyang gipatuman kining iyang binarugan sa iyang mga tripulante sa barko sa dihang siya maong kapitan. Ang ikaduhang dalan sa walay pagduha-duha nalambigit sa iyang pagtuon sa tagna. Labaw sa tanan, ang estudyante sa libro sa pinadayag dili maglisod sa pagsabot nga ang kasugbuan sa Dios kinahanglan nga bantayan hangtod sa katapusan nga panahon. Pinadayag 12:7 o 14:12. Apan giunsa man ni Bates pagdawat sa kamatuoran nga ang igpapahulay sa bag-ong tugon maong Sabado, hinay nga Domingo. Diha kun asa ang Seventh-day Adventist misulod. Ang mao nga pondok dili gayud agresibo nga tigpaminsahe sa mga tao. Ang Estados Unidos aduna lamang 6,000 kanila sa tuig 1840. Ug sa tuig 2000 ang ilang kadaghanon mikunhod sa 4,800. Mga 20% ang nawala sa mga miyembro sa sulod sa 160 ka tuig. Sa dayag nga pagkasulti, ang pagmensahe dili gayud mao ang ilang kusganong tinguha. Apan sa usa ka panahon sa ilang nga kasaysayan sila nahimo nga agresibo. Ang ilang 1841 Konferensya General nga katiguman gitapos nga ang Dios nagkinahanglan og pagmensahe nga topiko mahitungod sa Sabado o adlaw igpagpahulay. Dayon sa 1842 si Merlin Burt nagtaho nga ang mga tigpatik niining denominasyon nga pundok nagsugod og pagpatik sa sunod-sunod nga mga tratados uban sa tumo nga ipaila ang igpapahulay sa Kristohanong publiko. Sa makausap pa sa ilang 1843 nga Konferensya General nga sesyon, ila usab gisaad nga ilang solemne nga buluhaton sa pagpatin-aw sa ilang mga isig kalunsuranon mahitungod sa topiko nga igpapahulay sa ikapito nga adlaw. Ang ilang mga paningkamot adunay positibo nga result. Sa ilang 1844 nga katiguman, ang mga Seventh-day Adventist Baptist nagpasalamat sa Dios alang sa labaw kahalalom ug labaw kahalapad nga kasibot mahitungod sa topiko nga mitungha sa wala pasukad na ilhan sa ilang nasod. Kapaglaom, ang sugilanon ni ining mga Baptist nagasulti kanato nga ang kamatuoran usa ka maayong butang. Apan kini usab nagpaila nga bisan ang kamatuoran walay mahimo nga maayo kung ang katawhan magalingkod lamang. Wala kini maayong ikahatag hangtod ang mga tao magahimo og mamatngunon nga desisyon sa pagpasiga sa ilang kahayag mahitungod sa topiko nga kining mga butang magakahitabo. Ikinahanglan nato kining klase sa kahayag nga magalamdag nga desisyon karon. Magampo kita. Dios ug may gugmao namo nga man sa langit. Salamat sa kahayag nga among namatngunan, nga buot nimo ipabalo sa tibok kalibutan ang adlaw nga balaan ug adlaw nga imong gipanalanginan ug gipahulayan nga magadan-ag nining kalibutan aron makita sa mga katawhan ang matuod nga adlaw nga igpapahulay o Sabat. Tabangi kami nga magmatinud anon sa imong gisulti kanamo sa ngalan ni Jesus. Amen.